ndak karena. Nya be betul ko ni. Ani anan na. Mapia mana. Di magawesian ti akin mo na. Papu. Na po na teon ka santoy. Basta ko ni. Kuan apa? Pecari. Ana na. Na po na to pagkata bibiyang mo. Api akan usage api angin na uras. Apa yang ka tayo pa? Dari kami man. Makinugon kay ginakanapasad tani kita ni. Na katawan ganito sa ligiray ka. Ndaw ligiray ka. Tu sa mga kangkong. Niasa pa ito to kanali po. Na ba sa bibila to kanali po? Niasa di pasunga. Uy, naanambay nga na mapuas. Ano nambay nga ni? Naanamba pakat. Anak katawan ko sama su mga buhayan to sa ipakangko sa buhayan na matiak. Uy, Bari makinugon. Magungaya. Bakaka sa kusama muli ko sa wari ka. Bawangan ki padungo na mama. Pagambugo ng pati. uy, saan ka kakak? Nagpapagawa zaman ni katakasan ka. Bayan ata ko mo mato ka. So pindagan ka katakasan ka siya. Bagay terus saya basta medyo mga saing to pinani. Narotiman zaman ni matakas. Napila to. Nani ang pagkapas na sa wabi matakas sa ingit. Oy. Di ka makaya na pagkasi. Kasi kita. Yabi di kali niya na kasi buwan ni ingiran ni. Danan to. Ay po magambugambug na. Pangumang ka mamikil. Makabay nila pa ni amin ka. Ingan dun sa mga natipong ngayon niya. Kasi maya ba apu to. Nanametro ba? Dito bitiasa mo. Gamanata ko. Nakadito ka. Nakadito ka. Dita urutan mo ika apa yang gabasi. Nana dita mabubuta kama. Dita mabubuta. Dita mabubuta kama. Nanameto ba? Nanaayaran niya ni besa niya. Andor ni kiu gen. Nade kiu gen. Kandai. Kira mau kita gelim. Nametro ba? Nametro ba kata? Mudik. Nanti. Assalamualaikum. Salah. Nito. Ika patikasi mati akap. Oh, ano? Ato nakabago kaya sa repa. Oy, dito nagpatagas ka. Arna kang bitiasa. Bagambug ka kundi. Di ka na kuwayam. Kaya paminteng tanah. Asa ka nga bateri ugat na nga pagko. Bagambug ka kunta karati si. Tingnan na nakatayo. Si kuana. Si makinugon. Si ako makanakan biti ako kumo. Tuma ko na maman to kaya na ko masya. Panahandag. Na dagunan to si magungaya sakit din aron sani nagkabagoy. To ba si makinugon din ano niya na. Tingin mo mon kinamba mama tingin na usali gire. Natipo dapo man gede pagkabagamug ta karati. Gari ini kan batawa tama. Yang gusto teman-teman ya, masa. Nak kung gani makapasar ng exercise mo na, may ka nani gari niyan kan na. Ang gonang ko saka. Utad junto kami me. Siya ta mo natin ka makumata puno ba. Hindi nga mga tiba niya na makumapuno mo makambuduro sa mga ipapaka. Nasabi ko sa mga kasa. Oy, sabi ka. Sabi ko mambo. Ya
Dek, kunin nag-strapping mo na.